Suma no. So yo, what's up mga kasumsuma no? So ang among lutoon karon ihatag daw kang Tonyo kung sa iyang ilutoon niya karon adlaw. Mao ni siya. Mga kasumsuman, magsugbatag bangos. Butangan na tog twist. Sagulan na tog itlog. Sa magluto ta. Tara! So yo, kasumsuman, luto na among sinugbang bangus nga nay itlog, suksukag itlog sa tiyan. Hamala. Pre, dali ka. Ako ba kung out ba ya? Sino ba? Di ba yung tulog pre ani? Okay, tulog oy. Tirada ni ba? Litsong Isa kawali. may tirada ni. Ukon niya. Ha? Ukon niya. Asan na ng tonyo? Na. So may suman? Suma no. Juicy kay kasumsuman. Bigid. Tirada salamat kay nung tonyo. Salamat kay baka pag out yun ako ba kay kaon jud nimo dayon. Nasa tiyan ang lamin eh. Sa isa rin. Ayan. Ito yun, punadun na. Ito pala ganito. May ay. Nako. Dito yung. Init teng, init mo lang teng. Highlights ba? Kasi, gira di. Ni ani eh. Nambok nagagbalik ani. Usap ba kayo? Wabaya kang hipon? Ne. Ay, tulol ra ni. Sa pusap na. First time ako kakaon ng pero baka nang butang itlog sa ilam. Tiyan. Lamig din siya, no? Ano sagbot lang ni pre? Ano siya? Sagbot oh. Ano siya kanang kugon? Kugon ay. Timi mas legit. Ni kayo eh. So ayun na yun mga kasutuman. Para malahi nga kuan ba? Malahi nga putahe ba? Ni ay pagluto. Lukat na nidakan no. Kayak. Lugi kayo mga hini mukaon ani. Ano ka mo? Dunay ka mukaon kay mo na yung lawas kay. Mura na si Luka. Luka toothpick. Tipid ka ba? Bro, grabe stick back mataan ni nga Abot sa kakuan? abot na Bagnot? Oy, mga move na wala dito. Sini pakaon ni. Bungkag eh. So, kasumsuman. Man. Ato dito lang, taman. Kay kurang busong pa na magtiwason.
Ato sa sunod na pod nga putahe, mga kasumsuman. Abang-abang. Salamat.